ko ang tema, pamatud-an nga ang doktrina sa purgatorio, anaa sa Biblia, sumala sa gipasabot. 10 minutos, atong ihatag kang Brother Alan Javier, timekeeper. Inig ko na silpa na. Kay, para ba ko? Salamat na po. Inig sugod na kong istorya, magsugod na. Isa kay pausa to pudi ko na to. Okay. Okay, nalagi ga sugod re. Kato si Archie dito kahibaw, ako balikon. Asa ta? Sige. Asa. Okay, ang topic akong pamatud-an sumala sa gipasabot sa Biblia. Adunay ang doktrina sa pagtulunan mahitungod sa purgatorio na agi pasabot sa Biblia. Okay, ako unang ipasabot kung unsa ang purgatorio. Sa simbahan nga panudlo, Catechism of the Catholic Church, puro wa may labot sa CCC, ako lang lagbitan kay ron alang educational pod knowledge sa tumaysoon, nani sa paragraph 1030 to 1032. Nakatong mamatay na sa estado sa grasya. Bot higala pa siya sa Ginoo. Unya, dili siya makadritso sa langit. Kundili, temporaryo siyang silutan dito sa gitawag sa simbahang Katoliko og purgatorio. Kining purgatorio, usa kini ka prisuhan sa kalag. Nga diin andamon ang iyang kaugalingon, ngadto siya nga makasaka na dito sa langit. Dili, wala na'y kahigayunan niya nga moadto pa sa impyerno. Buot sabton, luwas na gud siya. Nagkinahanglan lang sa mga pag-ampog panabang aron madali ang iyang pagsaka. Dili kay maluwas. Luwas naman daan. Mo na nga mo ni wa masabtis tum mga igsuon kung unsa ang pagtulunan sa purgatorio. Usa kini kakahimtang nga dapit diin adto linisan ang ilang mga kalag. Dayon, makasaka sila dito sa langit. Ang purgatorio usab, pagpakita sa pagkahustisya sa Dios o pagkamanggiluyon. Ato ni mabasa sa Salmo 7:11 o sa Isaias 30:18. Kining duha ka mga bersikulo naghatag natog idea. Kay basig mangutana si Pastor Butlay nga, mabasa ba diha, Brad, ang purgatorio sa Isayas? Igsoong Butlay, dili na mao'y pinangutanan sa nangitag kamaturan. Ako kang unang daan nga mugamit gani kog bersikulo, nag-refer na sa unsay gipasabot, pagkahustisya sa Dios. Unsa ang Dios? Hustisya. Isayas 30:18, hustisya siya og pagkamagiluyon. Mo na nga kung kami dunay mahal sa kinabuhi, higala, kaila, simbako og dunay mataliwan, ang among gibuhat nga mga Katoliko magampo sa Ginoo pangayoon ang kaluoy. Nga unta dili siya mahisilutan sa silot nga way katapusan nga mao ang impierno. Mo na nga hilabihan gayod ang tao nga mahiagom sa impierno. O kini nahibaw ang atong Ginoo. Mao bitaw ang atong manluluwas, mao bitaw ang iyang pag-anhi, kanunay siyang nakiguguy-hugoy sa mga tao nga unta mo balik sa Dios kadto mga taong makasasala. Mo nang giingon gid niya, amahan ko pasaylua sila kay wa sila masayod sa gibuhat. Kay buot gyud ang Dios tanang tao maluwas. Tanawa ang Ginoo bisan sa katapusan gigukod ta sa Ginoo dito sa purgatorio. Ijawat na lang nga dili ta mahiagom sa kalayo sa impierno. Nasa 4:2 sa unang Pedro, hilabihan, silot, itambog ka dito sa impierno, sa silot nga way katapusan. Maayo na lang ka na ay hustisya ang Diyos o pagkamanggiluyon. Santiago 2:13. Manggiluyon ang Diyos. Manatimanaan na to ha, na kining purgatorio usa kini kapagpakita sa pagka manggiluyon o pagkamahinggugmaon sa Dios. Mao na nga dili man ato masigurog makas-an nato ang langit. To go to heaven one must be a saint. Perfect ka kay ningon ang atong Ginoo sa 5:48 San Mateo. Be perfect
because your Father is perfect. Pag mahingpit ka mo na nga San Pablo, naningkamot ako sa pagkabot sa kahingpitan. Santiago, ano lang ta sa Pilipos, 2:12. Mo na nga maningkamot. Nga kadi man kita na tumakas, kitang tanan na ni si Igsong Butlay, di man gikumutuog mo angkol si Butlay waysa. Kay kitang tao, doon na mo isa. Kaya moingon si Igsong na tungwa na sa isa. Oy, unang Juan 1:8, ang usa ka tawo mo angkon siyang waysa, baka kun wa kaniyang kamaturan. Simba kog mamatay, wa ta mahibaw. 34:20 og Ecclesiastes. Job 34:20 og 34:20 sa Job. Kalit ang kamatayon way nahibaw. Unya, pinadayag 21:27, di man kasud sa langit kun dunay buling uman sa Sao man na, di may kasud sa langit. Kun dunay kay buling gamay mansa sa. Nya di pug kaangayan ibutang sa impierno nganuman. Di na pod hustisya ang Ginoo ana. Kung ang Diyos, ang Diyos maayo, God is good. Pero ang atong Diyos ay gamay sa impiernohon ka. Unsaon man imo pagka-good sa imong God, Igsong Butlay. Kung ang gamay sa imong impierno, asa may dakog sa nang rape, nangawat, gipatay pagyud, o kato lang nangawat og usa ka buk itlog og nangawat og usa ka buk lubi. Saha man gihapon to. Ikaw, Igsong Butlay, wa man ka magbuhat sa mga dagkong mga sakay, buutan man ka, pastor man ka. Pero naaman yung kay sa huna-huna, pulong og sa buhat. Sa man ka. Mao na nga, Igsong Butlay, kanang akong pagpasabot din kaning purgatorio, pagkahustisa sa Dios. Pangita ka maturan, di ka magsigag una-huna, unsay mo ngay pangutana. Kuha ang pagtulunan simbahang Katoliko. Heart to heart ba? Tanaw si Igsong Jaredo, nagpaubos. Oh, nada. The enlightenment, the Holy Spirit, midanag kaniya. Ayaw pagpataas. Kaya ang kinaiya sa may tason, yawan una. Karon, asa mabasa nga naa sa Biblia? Unang Korinto 3:13 hangtod 15. Walay sapayan nga muagi kalayo, apan maluwas pa. Ano? Unsa man na naa sa santos nga Biblia nga kanang bag-ong Nubos Testamentong Biblia. Na diha purgatorio. Na diha mabasa. Pero dili ta magsalig anang kumo kay mabasa. Ang pagtulunan sa ibang Katoliko, igo na nga unsay gipasabot. Unang Pedro 3:19. Dito dunay mga kalag nga napiriso. Napiriso? Unya unsa may nahitabo? Pagiwalihan sa tong Ginoo, nakasaka sila. 4:6 sa unang Pedro. Nakasaka sila. Naadi ay prisuhan ang Diyos sa mga kalag. Muna nga, kumungutanak, asa mabasa prisuhan? Naklaro maguna. Nasa 18:34, prisuhon siya dito. Mateo 18:34. Hangtod kabayran niya ang silot. Tara, prisuhon, na prisuhan de ang Ginoo. Job 12:4. 12:14, ang Diyos dunay prisuhan. Mao na nga ang kalag na to prisuhan, may na lang nga mapriso kaysa mas balhog ka sa kalayo sa impierno. Ug mao na gihimo sa simbahang Katoliko. Si Igsong Butlay wa man nila ning pagtulunan na. Kay ngano man unsa may hustisya tungod kay dili man gud managsama ang sala. Asa mabasa nga dili managsama ang sala? Unang Juan 5:16-17. Unsa mayon na, kung dunay makasala kaniya nga dili ikamatay, iampo siya. Nawa? Og di na ang nagpagtulunan sa venial og mortal sin. Sa laing tinon ako kay bawo muragwa sila aning doktrina nga naay dakog sala naapoy gamoy sala. Dugang bersikulo, pagbangutan 4:6. Sabi na ang uno din na nga nagingon sa pagbangutan 4:6, ngilngig pa ang iyang mga sala kaysa sala sa Sodoma. Perting nakuha. Ezekiel 47 tudling 16. So dili managsama ang gibugaton sa daggo sa. Mo na nga Igsong Butlay,
manaot nga makasabot ka sa doktrina sa simbahang Katoliko, kung unsay pagturunan sa purgatorio, mao kini ang pagkahustisya sa Dios, pagkamanggiluyon sa Dios. Mao ni ang pagkamahigugmaon sa Dios. Mga matud pa sa gingon sa akong nabasahan, purgatory, it shows the love and mercy of God. Pagpakita kini sa paggiluyon sa Dios. Ngano man, tiyaw magmahudong ka sa kalayo sa impierno. Muna nga si butlay, ug dini mo tuog purgatorio. Pag-abot dito sa atubangan sa hukmanan, posible. Ikaw butlay, di man ka mutuog purgatorio, imbes malangit na unta ka, iage sa kanakong purgatorio. Di man kay ka mutuog purgatorio, adto na lang ka sa impierno. Kay impierno rin may mong gituan. Mao na, si butlay, mahiagaw minonis kalayo sa impierno. Imbes nga makahawid pa unta siya sa purgatorio. Muna nga isong butlay, karong gaudlawa, hinaot pa nga malamdagan ka. Gitugot sa Ginoo nga ikaw mitix ka nako gabi. Mitchat sa no gabi. Ako na lang pong gidawat. Siya nga, pamatud-an ako, pamatud nga ang imong simbahan nga, mo'y tinuko sa Diyos. Dili ba, kaya wami anang relihiyon. Sige naman, kakalanta, doktrina ko no. Dito mis purgatorio. Lamdag na sa Espiritu Santo ni mo, Pastor Butlay, nga nganong ni-chat ka nako. Nga karong adlaw nakadungog ka sa kamaturan niya, kanay ba siya inigpost niya, ibalik-balikon to niya, unsa to yung kuhan, edit niya, parwa siya kadungog, nag-edit ko niya, tuhon kay dili trabaho na ko sa kana magumba yawa, 8:44 ang amahan sa bakak, maong yawa, mana si Butlay, di man yawa, mura lagnaong, og, sige, salamat, og mayang hapon ka na itong tanan, oras na sa pagpangutana. Okay, salamat kayo, Brad EJ, sa imong 10 minutos nga pagpadayag sa tema nga pamatud-an nga ang purgatorio anaa sa balaan nga kasulatan. Okay, human naman ang imong 10 minutos nga presentation, mo-undergo ka og 5 minutes cross-examination gikan sa negative side. So, Brad, Pastor Butlay, andam na ka sa pagpangutana? 5 ka minuto. So, andam na siya, bro. So, andam mo ka sa pagtubag. Okay. So, sugdan mo sa unang pangutana, mosugod pod ang pagpitik sa atong orasan. Okay. Mayong hapon sa tanan, no? Una na akong pangutana si mo, Brother Javier. Kay matod nimo ang gamayng sala, purgatorio ra. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 6:23, for the wages of sin is death. Bot pasabot, imperno. But the gift of Christ is eternal life through Jesus Christ our Lord. Bangutana, ang sala asa padulong kung mamatay ang tao nga naisala, langit o imperno? Ito ba ka? Salamat. Ang imong gibasa wala maghisgot diha og purgatorio. Nagisgot na hinoon din na nga kadtong makahimo og grabing sala. Sakto ka. Tungod kay dako og grabe magsala. Mao na may mortal sin, daapoy venial sin. Mo nang nasa unang Juan 5:16-17 nga kung dunay nakasala o gamay, nangalito, magampo ka. Mo na nga kato imong gibasa wa magisgot dito way purgatorio. Mo na nga laing pangutana igsong Pastor Butlay. Okay, sunod na akong pangutana. Kay matod ni mo wa magkay purgatorio. Sa Santiago chapter 2 verse 10, ang nakalapas sa usa ka balaod, nakalapas sa tanan. Pangutana, ang usa ka sala dili ba makahatod sa impierno? Yes or no? Ito ba ka? Kanang gibasa nimo sa Santiago 2:10. Ang imong pangutana kabahin sa nga ang So, ang Santiago chapter 2 verse 10, ang naglapas sa usa ka balaod, naglapas sa tanan. Garon premise. Ang akong pangutana, ang gamay sala or dakong sala or butang na to gamay sala kay purgatorio magana. Akong pangutana, sa Roma 6:23 kay ang sala kuno padong imperno man. Tinuod na, yes or no? Butlay, ang imong pangutana dili mo clarify ko tinam director kay nagsaksa primero na kung nasabtang na Santiago 2:10 siya. Objection sa ko tinam director. Adto lang sa Santiago gitubag naman kanako kadto sa Roma nya
ang imong pangutana Santiago 2:10. Ang imong pagsabot sayop. Tubag ngano man. Tungod kay wa man nimo lahusa sa Santiago 2:11. Jis ramang kakutob. Ang gipasabot dito na kung ang nakalapas og usa sa sala, nakalapas sa tanan, kaya naman, sa 11 mo, iwa man gud mo basaha. Ang sa 11 nag-ingon dito, ingon ra ko niya nga sayop to yang pagpangutan. Okay, na kay counter? Okay, so proceed sa imong pangutana. Sunod pangutana. Kay matod nimo ang gamayng sala ngadto sa purgatorio. So karon, asa man mabasa sa Biblia nga ang sala nga gamay padulong purgatorio, naa ba kay nabasa o namotbot ra ka karon? Moderator, objection, wa ko yung mo istorya nga ang gamay sala diretso sa purgatorio. Wa man ko'y gibuhi ang ayaw pagbutangi ang akong baba sa wa nako gamitan nga mga pulong. Ha? Ang akong mga pagsulti, wa ko yung ang gamay sala purgatorio dito. Guys, got ko, ang pagtulunan sa simbahang katoliko, doon na gagmayng sala, doon na sa idagkong sala. Na kung kadtong grabing sala, dito sa impirno, mo nang akong kadtong gamayng sala, mo nang sa unang Juan 5:16-17, magampo ka. So, mayroon siya nga wa daw siya magsulti ato, so proceed sa imong pangutana. Okay. Clarification lang ni. Ang gamayng sala asa man gyud padong? Impierno, purgatorio? Kung ang clarification na kadto siya og naghinulsol sa iyang gamayng sa bisan pag gamay niya wa na hinulsol ay impierno siya. Kung naghinulsol siya yan ni atlan sa kalit nga kamatayon, maghinulsol siya, dili siya makadritso sa langit. Pinadayag 21-27 kay doon lang may gamayng sa. Apan kay di perfect man ang langit. Mo na nga adto sa siya ipundo sa purgatorio. Kanang gitawag na mo og prisuhan sa kalag. Disconnected. So, bot pasabot nimo ang gamay sala kung maghinulsol agto siya sa langit siya. Tama ba? So, karon ako pangutana. Ay drone ako pangutana kay niingon man ka nga ang gamay sala kung maghinulsol malangit siya kay napasaylo man. Akong pangutana, aduna bagyo kay mabasa nga gamayng sala nga wala naghinulsol padulong purgatorio, aduna ba ka? Yes or no? Wala ko anang argumentuhan lagi. Kanay mong argumento ba ay lagi pagamagama. Ato ba sa akong gipasabot nimo nako nang usa ka tawo naa sa kahimtang sa grasya, unya mamatay siya, dili siya silutan sa impierno kung naalan siya gamayng sala. Ang ibutang sa impierno kadto mga dagkong mga sala. Mo na siya butlay. So, one last question. So karon last na ang pangutana. Matod nimo ganina ang pag-ampo sa patay makaluwas. Akong pangutana nimo. Asa mabasa sa 66 books, walabot apocryphal books. Asa mabasa nga ang pag-ampo sa patay makaluwas? Asa mabasa? Butlay, kung naminaw ka lang gid unta Pastor Butlay, wa lagi ko maingon og pag-ampo luwas kay luwas na nang daan. Naon sa mga luwas na nang daan? Umang ka minaw ko si kuan diagon. Luwas ng daan ang naa sa purgatorio. Ang among trabaho na mao ang pag-ampo kanila aron madali dito pagsaka sa langit. Naaman na sa 2 Makabiyo 12:43-45 nagpahalad si propeta Makabiyo og mikabat og 2,000 kasalaping nga plata aron paghalad ngadto sa mga kalag. So, time na no ang cross-examination nga 5 minutos. So, atong palakpakan ang atong mga tig-dialogue. So, karon atong hatagan og laing 10 minutos si Pastor Darwin Butlay alang sa iyang pagpanghimakak o pagguba sa proposisyon. Ang 10 minutos, bro, pagsugod ni Pastor sa pagsulti. So mayong hapon day sa tanan ni Gala igsuon no. So karon natinaw gyud ta nga ang kamatuoran dili gyud
pildi sa bakak mga kaigsuunan. Matod pa sa panultihon, ipatibabaw sa Ginoo ang kamatuoran pinaagi sa pagbutyag sa mga bakak nilang pagtulunan. Ngano na kayong bakak ang pagtulunan? Kaya ang pagampo kuno nila sa patay makaluwas, binuang yun ang dako igalaigson. Ngano man, ang kaluwasan individual. Kasabot ang individual kanang sa atong kagalingon ba ikaw kanya-kanya, nailaing term, kanya-kanya, kaugalingon, ingana ang kaluwasan. Kay matod pa sa John 3:16, tungod sa gugma sa Dios gihatag iyang bugtong anak, aron ang tanan nga muto kaniya sa anak, maluwas. So, aron ang tanan nga muto kaniya, nagdepende na siya igalaigsoon. Kaya nayuban ni muto nga si Kristo Dios. No? Mo na nga ang maluwas ra, sa John 3:16 ang muto higalaigsoon. Garon, muingon ka nga ang purgatorio. Ang sala nga gamay agtos purgatorio. Unsay gingon sa Biblia? For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Roma 6:23. So tinaw kayo igalaigsoon. Ang bayad kuno sa sala, kamatayon. Karon, kung kamatayon ang bayad sa sala, ang gamayng sala, kamatayon gyapon na siya igalaigsoon. Sala gyapon na mura na siya gamayng iti og dakong iti pareha ra nagbaho. Naunsa man pagtulunan ni galaigsoon. No? Gamay sala og dakong sala, maura na. Simutan ng iting gamay, simutan ng dakong iti, di ba? Pariharan nagbaho. Example na dili ka diha. So ay simot gamay, bisan tae. Kuha gamay. Tilawi, tae gyud ay, mao na igsuon. So mao nagtinaw kayo. No? Gipatinaw sa Biblia nga walay purgatorio. Bisan si Jose Rizal igala igsuon. No? Pag-research lang mo igalaigsoon. Bisan sa chat GPT, kung namoy chat GPT diha, aduna bay, ipangutana, aduna bay purgatorio sumala sa Biblia? Tubag ng chat GPT, wala. Kana, pagtulunan lang na sa mga Romano Katoliko. Mo na tinuod, igalaigsoon. Pagtulunan ra na. Kaya nga naman, sa Biblical igalaigsoon, sa Mateo 7:14, 13 to 14, doon ay duha kadalan. Mateo 7:13 to 14. Unsa man nga dalan? Padulong ni impierno o padulong langit. So ang padulong impierno sa iyon ra kayo igalaigsoon. Unsa may padulong impierno, unsa may buhaton na ato para managto tag impierno, sayon ra kayo. Pagaw na ta. Sa Mateo 7:14, no? Atong basahon ni galaigsoon. Mateo 7:14 at 13 to 14. Ningon darias igsoon, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kaya ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang ginasubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Og dyutay ra nakakaplag niini. So dunay duha ka dalan. Unsa man nga dalan? Sigpit ug sayon. Ang sayon, padulong impierno. O sa buhaton padulong ta impierno. Atong supakon ang 10 Commandments. O sa gingon sa 10 Commandments, ayaw pagpatay. Okay, imo magsupakon, magpatay ka, aw agto ta impierno. Sayon ra kayo nagtug impierno, igalaigsoon. Apan ang sigpit nga dalan, lisod kayo, kinahanglan ta magbalaan. O sa gingon sa unang Pedro, 1:16. Wa ko na si Piat, basa sa inyong Biblia. Pagbalaan ka mo, kaya ako balaan man. Sumaw igalaigsoon ang atong kinabuhi. Duha paingnan. No? Ang tao, destin na ba nga mamatay? Hebreo 9:27. Unsay gingon?
ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa og tapos niya na hukman siya sa Dios. Oh, inagkamatay sa tao, hukman dayon sa Dios. Karon matabang pabagampo nga hukman naman dayon sa Dios. Unya sa Biblia pod walay patay. Walay patay nga giampo sa buhi. Ang gingon sa Biblia, ang patay mo iniampo sa buhi. Nabali laig zon. So karon asa man po na mabasa? Adiri ta sa mabasa sa Lucas chapter 16 verse 27. Atong basahon ni laig zon. Ang patay mo iniampo sa buhi, dili ang buhi mo iniampo sa patay. Nabali laig zon, no? Ningon diri ang dato mitubag kun mao ka namahan hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala sila sa ngadto sa amo. Patay na ni. O nganong kaingon ko patay? Asa man siya na ba? Asa man mabasa diha nga patay? Sa 22. Ingon rin sa 22. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab. Namatay na ang dato. Sa 22 pa lang. Sa 27, didto na. Niingon na ang patay nga mao ang dato. Nga ipadala si Lazaro kay duna ko'y 5 ka igsoon dito Kung dili sila mo to, ingon po si Abraham, kung dili sila mo to, aduna na ko'y gipadala to. Kung dili sila mo to, dili gyud sila makabaton ng kinabuhing dayon. So igala igsoon duharay padulngan sa tao, langit ra gyud impierno. Walay purgatorio. No? Walay mabasa. Moingon tag Spanish. Sa Lucas 1:35 ako na si Piat. Moingon sila Spanish na ako ni mabasa nga purgatorio. Pero kung atong sundan sa KJB Spanish, na apps nga KJB Spanish, walang nakaibaw ning uban, KJB Spanish Bible version. I-search na ninyo blue nga apps. Wag yoy purgatorio. El Espiritu Santo radto Walay el purgatorio ato igala igsoon. No? Mo nang tinaw kayo brother. Nga ang bayad sa sala kamatayon. Dili kay moingon ka nga gamay sala adto sa purgatorio. Iampo ang kalag para maluwas. Binuwang gyud ang dako. Mabitaw nang niingon si Apostol Pablo, karon ang adlaw sa kaluwasan. Bot pasabot nga ang pag-ingon ni Pablo karon ang adlaw sa kaluwasan nara sa 2 Corinto 6 bersikulo 2 mabasa. Karon ang adlaw sa kaluwasan ang gingnan nato mga buhi, dili patay. Kay kung patay buang si Pablo igala igsoon. Kung patay ang istoryahan. Ingon po diha sa Episo chapter 2 verse 8, pinagi sa inyong pagtuon haluwas kamo. Ang giingon diha igala igsoon mga buhi. Kay dili man salamat. Kay dili man ka pwede magagi-istorya sa patay galayson. Kay matud pa sa Ecclesiastes, wala na wala na lying term da kanang wala na ko na ala, wala na ko ni balan. Wala na siya alam. Mo na sa Ecclesiastes si galayson. No? Mo nang duwaray dalan paingnan sa tao. Wala na laing dalan. Kay kung mayong kagtulo, asa man na mabasa. Wala na naigala igsoon, binuang na nandako, basig hubog ra to. Si Piat ba wala ni subay sa tulid nga dalan. Nagliko-liko naigala igsoon. No mo nang tinaw kayo sa Biblia nga ang kaluwasan mabatunan ni Ginoong Hesukristo og sa atong pagto makabaton kita kaluwasan dili ta maluwas kung iampo nato magpaampo ra ta, di ta maluwas oy. Kaya ang kaluwasan individual na siya. Kung moto ka, luwas ka. Kung dili ka moto, di ka luwas. No? John 3:16, mo na ibasahan ninyo. Masabdan na ninyo nga bersikulo. Makaingon yun mo, wala na mutbot ang mga born again Christian. No? Kay kita, kusog naman tama, personal God. Unya, about sa kamaturan, wala yun tayo kay hikabang kaagan. Sumanang tinaw kayo igalaigson nga walay purgatorio sa Biblia kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon mayong kagamay mo sala di ka purgatorio paingon. Okay, time. Okay, salamat moderator.
So atong palakpakan si Brad Pastor Darwin Butlay sa iyang 10 minutos nga destructive speech. So karon pastor, mo-undergo ka na og 5 di ba? 5 minutos ang closing submission. So 5 ka minutong pangutana. Brad Alan, andam ka na? Brad Darwin, at andam na? Okay, sugdan na to ang 5 minutos sa imong unang pangutana. Salamat, tinahod nga moderator. Ang akong unang pangutana, Isong Butlay, kay misupak man ka sa pagtulunan sa purgatorio, nimo pa sayop, nyaway mabasa, dili ni misakto, kay duhara. Ako pangutana nimo, unsay nasabta nimo sa pulong purgatorio? Tubag. Ang purgatorio, purgahan na sa mga kalag nga gibitok. Example, kanabang mga kalag nga walay walay basa-basa sa pulong sa Ginoo, kay ningon ang pulong sa Ginoo dili mabuhi ang tao pinaagi sa pagkaon lamang kundi sa matag pulong usab sa Dios. Mo nagibitok ng mga Kristohanong kalag ba? Unsa mang libruha sa Katoliko ang purgatorio gibitok? May asa man na, palpita man na. Iningon man ka, kailangan consistent ka karon kay pastor ba ka gasupak-supak ka unya kinahanglan asa man ang dokumentuha sa Katoliko nga ang pagpurgatorio nga imong usab tang gibitok, tubag. Wala sa Biblia yung pangutana ganina. Ningon ka, unsa ang purgatorio? Wala man to sa Biblia. Anong i-address naman mo sa Biblia karon? Mo nang igalay, so hindi ko mutubag si kaduang pangutana. Sunod pangutana. Okay, sa ato pa wa ka kasabot sa pulong purgatorio. Kasabot gani kadto mga kanang kalag, ang mga espiritu nga mga gibitok ba kanang walay basa-basa sa pulong sa Ginoo, way alamag ba? O mo na siya. Okay. Sa unang Pedro 3:19, doon na may kalag nga nabilanggo dito. Alang sa Katoliko, gitawag man na mo nagpurgatorio ning prisuhan. Kaya ako magipasabot ni mo kanya. Ang unang Pedro 3:19, kalag nga binilanggo. Namong mga Katoliko gitawag ning purgatorio. Para nimo, unsa man na siya? Ang unang Pedro, ngayon mong gibasa, 18, o unang Pedro 2, 18 to 19 ba na, nga, gipang bitok yun, kaya nga naman, gisangyawan man ni Kristos bilingguan, wa man to'y mga alamag, mautong wa to'y alamig son, gibitok to sa karang espirituanong butang, wala ba'y alamag sa Biblia, mo nang ningon si Kristo, na ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundi sa matagpulong usab sa Dios, man gipangbitok, purgahonon ba? So katong gibitok mao toy imong gitawag sa amoa purgatorio pero para nimo gibitok. Pero sakto ba ko nga katong gibitok nimo nya amo purgatorio na di ay bilangguan sa kalag pero gibitok lang. Sakto to. Wala lagi mabasa. Ang pagtulunan dito, walay mabasa nga purgatorio bisan sa unang Korinto 3 bersikulo 15 nga imong gibasa ganina nga kabasa lang ganing kagkalayo, moingon nagka-purgatorio, walay. Wa kay mabasa bisan mangutana pagkas Google karon dayon, wa mo tubag yun na ng Google. Lingaw naman ka nga kadto siya mao toy mga kalag nga gibitok nga bilanggo. Niangko naman ka. Alang namo purgatorio to nimo pa mao toy kalag nga gibitok kay mo toy ibang kaagan sa Biblia niang ko naman kana laing pangutana. Ang sunod na kong pangutana, uyon ba ka nga ni kung bitbit kung Biblia karon nay mabasa diri nga pulong purgatorio sumala sa Novos Testamentum La Sagrada Biblia, uyon ka nga nakay mabasa nga purgatorio o supa ka? Tubag. O yun ko sa imong gidala, pero sa tinuod nga version ni Galaigson na may butbot nga translation. Gitawag na siya bogus translation. Bot pasabot, gihimo-imo ra ba? Pirmahan ra pod. Bisan ako, pwede mo maghimog libro. Nga, butang nako, born again Christian, mao ray maluwas. Pirmahan po na ako, mutuod ka, mao nang di ko muto, kay niuhara man na. Nimo pa bugos ni. Asa may imong dokumento ron nga nag-ingon ni nga bugos ni? Be asa may imong dokumento ron nga nag-ingon nga ang Novos Testamento bugos. Be asa man naawa. Na King James version, war na mabasa dito. Bisan pag mapaputol kog liog karon og naay mabasa sa 1611 purgatorio
Ug na mabasa paputol kog liog pirugwa, ikaputag liog. Unsa man? Ang akong pinangga dili consistent sa yang akong pangutana. Kay ningon man ko niya nga naa ba dito dili man na mo itubag sa akong pangutana. Oo nga akong pangutana asa man dapit ang Novos Testamentum nga dokumento nga nag-ingon og bugos. Kay mahingog consistent ka kay kining bakag magbalik-balik mura nagtinuod. Di na maoy mo kan. Karon, naaman sa unang Juan nimo pa walay gamay, walay dagkog sa. Ang unang Juan 5:16-17, sala nga ikaampo pa. Nya napoy sala nga dili ikaampo. Unsa may tawag nimo alang sala nga ikaampo pa? Ug unsa poy tawag nimo sa sala nga dili ikaampo? Sa amo ana gamay na og dako. Para nimo unsa man na? Asa? Sa di patubagon atong ipahinumduman ha. Ang atong topic duha lang. Naabay purgatorio o wa. So, mo na akong pahinumduman ha ang atong audience o atong mga tig-dialogue nga ang atong gidebatihan din naabay purgatorio o wa. So, tubag sa botana. Tubag. Sumala diri sa mabasa unang Juan 5:17. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan dunay sala nga dili mosangpot sa kamatayon. Akong tubag ani. Duna gi sala, example nga nangawat ra kag nangawat ra kag baboy. Maginulsol day kayang guman na di ka malangi, di ka may pernoy, wala gi purgatorio lagi kay kung mayong kag nay purgatorio bisan pangutana lang chat GPT para asa ka mo to chat GPT ba o nako sunod pang Okay, so botana. Gingon man ako kaganina nga ang purgatorio hustisya ni sa Dios kay katong makasaog gamay dili ni impiernohon sa Ginoo. Nya, to question. Gingon man sa Salmo 28:5 nga ang mga buang-buang wala makasabot og hustisya. Ang mga buang-buang kuno wa kasabot og hustisya. Sakto ni o sayop? ang Biblia sakto gyud na ikaw ra yung una-una nimo sa sayop. Oh. Ako basahon diri kay ningo maka asa to Salmo 28:5. moderator off sa ang time. Panultiyon. Panultiyon. Off sa asa dira ni. Dira. Ang mga buang-buang wa kasabot og hustisya. Asa bro kadali lang bro. Panultiyon 28:5. Ang mga matarong nagtuman ni nini. 28:5. So ningon diriha sa 5, ang daotang mga tao wala makasabot sa hustisya. Apan ang nagtuman sa kabubuton sa Ginoo nakasabot pagayon nini. Yes, sakto ang Biblia pero imuna-una sayop. Ang dauta mao lagi ningon bitaw ko nimo nga ang pagkaus tanawa. Kung ang Dios mo musilot sa gamay sa hustisya ba ang Dios ana sa atong gobyerno? Last question. Karon sa atong gobyerno do na may hustisya mga kasa kagamay nanulis ka o nangawat kag itlog or paan baka or tinapa dili man ka prison og dugay according raman sa imong nabuhat. Karon kung nang rape ka nagpatay ka dako man ang salaa. Mo na nga kana usa na ka dakong salaod. Ang Dios mas labaw pa. Karon pangutanan ako nimo, oyon ba ka nga ang Dios hustisya ug manggiluyon sumala sa akong gipasabot nga ang purgatorio hustisya ug pagkamanggiluyon sa Dios oyon ka na o supak? Yes, ang Ginoo hustisya gyud siya. Mao nang ningon siya nga walay makasulod sa gingharian sa Dios kun dili ang mga tao nga dili magtuman sa kabubuton sa Dios. Ningon diya sa Mateo 7:21, dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios. Kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Klaro kayo? Okay, time na ang atong cross-examination. So naatay tagtulo ka minuto nga summary. Atong unahon si negative, Pastor Butlay. Pasalamat ani orang. Pasalamat ani. Kanang sa gyapon sa topic namo. So mo na igalig so no natinaw gyud kayo.
nga ang kamatuoran ipatigbabaw sa Ginoo, gibutyag niya ang bakak pinagi sa mga pagtulunan higala igsoon. Nga naman, ang Biblia ningon, panultiyon 30 versikulo 6, Deuteronomy 12 versikulo 32, ayaw dugangi og puni sa Dios. Ayaw dugangi og puni ang pulong sa Dios. Moyong kagayo dugangi ug ayaw puni kasabot agrutana. Dili dugangan kay way mabasa nga purgatorio, di gyud nato dugangan naa nay purgatorio. Kay nganuman ang magdugang kuno bakakon asa mabasa panultiyon 30 versikulo 6. Maila na to nga si E.G. Harbier, bakakon kayo igalaigson. Ayaw puni ang gisulti sa Dios kay silutan kaniya. Oh, paminaw. Ipaila gayon niya ang imong pagkabakakon. Kining tao nga magdugang-dugang nga walay mabasa, unya gibutangag na ako no, bakakon ingon ang Dios. So kung masuko ka brother, okay ra na kay ang pulong sa Ginoo nagpainomdom nato nga ang magdugang kuno bakakon. So mao na igalatinaw kayo ang magdugang bakakon igala igsoon. So mao na ang padulngan sa tao langit ra ug impierno. Kay ang Ginoo nagpakamatay para luwason ta. Mo nang ang Dios iyang gihatag yang bugtong anak. Iyang gisacrifice yang bugtong anak. Kaya ang kaluwasan sa una pinagi mo to sa paghalad sa mananap. Kung na kay mananap nga ihalad, makabaton ka kaluwasan. Pero kung wala kay paghalad sa mananap sa Job chapter 1 verse 5 nga si Job matag simana naghalad og mananap aron mapasaylo yang sala. But sa New Testament si Ginoong Hesukristo gihalad aron kita makabaton og kaluwasan. Ang ato lang higalayson motorata no ato rang tuuhan si Kristo nga mao'y Ginoo og manluluwas. Kay buhat 4 versikulo 12 pangbasahan ninyo basin ningon mo namutbot ra ko sa akong gipangsulti, basin ningon mo nga dili na mao, basahan ninyo buhat 4 versikulo 12, walay laing ngalan nga gihatag nga makaluwas ka nato ang pangalang Hesukristo lamang, no? Mao na diya, but only Christ kana ningon diya, only kuno Christ makaluwas ka nato. No, sa English Plain Bible Version sa Acts chapter 12 verse Acts chapter 4 verse 12 diay, only Jesus can save people. Kung mayroon tag only singular na ba only plural, ako mo na ibahala di ay galay soon mao to ang kamatuoran nga si Hesukristo ra gyud makaluwas ka natong tanan. Dili ang reliyon, dili ang pagtulunan nila igalay soon, labi na mo yung purgatorio. Mingon gamay sala agto sa purgatorio. Oh, mingon karon pasimuto na kog iti, gamay ngiti og dakong ngiti, di kuno preyabaho, halakan na ng tayong gamay ug kana ng tayong dako, mao ra gyud ng tayong hagyalag soon. So gipatinaw ra na ko no. Salamat. So daghang salamat Pastor Butlay, pwede na ka makapahuway kaya napa kay i-reserve pa nga isa ka topic. So katapusang 3 minutos nga summary sa atong affirmative, Brad Alan. Salamat tinahod nga moderator og sa akong pinangga sa tumayson nga naot nga nakakuha mo og mga pagtulunan. Nawala magakong gipang samari ato. Primero akong naiyahang pagkanya nawala bitaw tinuod. Ingon siya ang iti abot man siya iti. Ang iti kuno nga baho, ya gamiton to niyang bersikulo Santiago 2:10. Ang Santiago 2:10 gigamit dito nimo igsoon nga kung makasala o gamay nagalapas sa tanan. But pasabot ba imong unsi imong ipadayon. Kadtong wala ka mo patay pero nang rape ka, parehas sa gidakon. Manda ko ikaw wala kung gamay nga sa nga iparehas nimo tanan. Nya naay nang lugos ng rape dito, nang rape day pug ka. Mo na gamito ang kartiyo nimo. Tanawaran nimo ang iti kuno nga gamay parehas sa kuno ibaho sa iting dako. Di gyud na palihas. Tistingan ko ng iting gamay prisohon ka di ani. Prisohon ka, butangan og usang sakong ite. Di ba kay mga iting bahuag gid kayo, pero gamay ng ite. Ay, di gamitan ng kartiyo nimo na unsa magawi. Ikaw ra may kalaang-laang sa kagulingon nimong argumento. Layo ra kayo. Abot na sa relihiyon, abot na siya og kanang
Unsa pa to yung gipangutan nakasabot ba kag unsay pulong nga purgatorio? Nakasabot. Nya pagpangutan unsa man? Gibitok na unsa ka pasubak. Naunsa nga budlay? Nalami kini sa TikTok bang. Ik dito na naunsa mga mao nagapatsat-sat man ko gagabi igod nako god mao na nga inaon mga igsoon ako man klaro man gipa-explicar niya unsa ang purgatorio mao ning pagkahustisya sa Dios umakasa kagamay na makisa gamay pinadayag 21:27 niabtan ka sa kalit nga kamatayon di ka kaso dito maayo na lang magpasalamat ka sa Katoliko nga naay doktrina nga dili ibalog sa impierno og dunay gamay sa mamatay ka simba ko na man jud kay sa karon kana imong pagkamapaytason di ka makaditso sa langit pinadayag 21:27 imbes masud ka dito sa purgatorio ingon ang Ginoo di man ka motuog purgatorio dong impierno ra man gyud adto lang ka dito atudot ka dito ha ang impierno wa na yamo na siya exit lunlun ra entrance inundumi na wala kay kagawasan dito. Maayo pa ang purgatorio kay mugawas na ka dito. Hindi iyar bang ipangimugatan nga kuno. Ang purgatorio mo oy ganun sa to luwas dili lagi mao. Ang purgatorio luwas na nang daan. Ang among pagampo dili aron maluwas, aron madali siya dito pagsaka dito sa langit. Mo na imong gihimo naunsa man ka nga. Kay luwas naman siya daan. Dinhi sa kalibutan luwas naman ta sa grasya. Mabitaw sa Pilipos 2:12 naningkamot si San Pablo paghingpit kay lisod kayo kabuoton ng langit lisod magaling mo adto tag Japan lisod mo adto kag Amerika nasod lang na langit pagkaha imong daliog adto no sa tanawa siya gagaid-gaid sa iyang argumento ang sayon kuno ang pag-adto sa impierno niya pa sayon kuno pag-adto sa impierno pero tanawa ilang pagtulunan sayon ra kayo ang pagpaluwas unsa man kuno ibuhaton mutuo ra kag maluwas nga primero lisod na po dire sa Mateo City mura nga gubot kaya ang iyang doktrina nga anuman bisan siya mismo wa kasabot og unsay pagtulunan sa purgatorio mo na nga isilsel sa imong pangunahuna butlay ang purgatorio pagkamanggiluyon sa Dios o ang pagkahustisya sa Dios mo na ibutang si muna mga igsoon pasalamat ang sa Ginoo nga naapay purgatorio na kung way purgatorio makasaog gamay unsaon na lang butlay narabag yung kay sa karon na delikado butlay mo na nga purgatorio dayon imong katog karong gabi hinuktok kina ha hinuktok kina igsoon